Alati na imong crush. Kinsa na? Ay, ikaw dahil na tabedak. Dali. Sagot diri. Siyan, pwede mo lahos? Sige, dali. Lawas lang dili. Dali diri. Tabedak. Lingko diri oh. Ay, maulaw mo boy. Langgod oy. Ay, Pwede ra ma. Nagano nang nako di lang. kala lang oy kay sabi po. Sulaw kaayo. Kasi unsa day mong tuyo nako? Kuan kanang kuan manggod kanang Unsa man gud na oy? kanang kuan ba? Wala man ko. Sulti na good. Wala man ko. Unsa man na siya oy? Mura man kagkaroon Kuan pa. manggod kanang katong pag grade 1 na to ba? Di ba perminti man ta magkuyog. Bitaw. Oh, nya karon nga ni dako na ka murag Grabe po nang didako oy. Grabe po ka ikaw oy. murag dalaga na kay ka ba? Parang kailan lang nagdadalaga ka na kay kanang gisultian ka ni Mary Jane. Nga unsa man? Tama ko giingon sa iya wala. Jud ako si Mary Jane oy. Busy man pud to siya kayo dili kami mag-aabot. Pagi ayo na siya baging na nako siyang sulti. Mas maayo hinoon ko kasulti kaysa personal na lang nako iingon. Ano day ito? Sa day tuyo ni sulti na lang good. Uy, kay wala bitaw tao di kita ka bitaw duha. Ay kadali lang unsa man nakampat man imong lipstick. Abi po siya. Uy, grabe jud ka ba? Wadyo ka na usab ba sa una pa jud ka. Ayo sige kapit lang ka oy. Makeup sorry kayo ha. Uy, good uy. Alam jud ko ram kag naanad na ko uy. Kabalok ka tagusian. Ako dili ni binuang seryoso ni ha, seryoso ni. Ah katumang panahon nga kuan. Antik ka nga dalaga ni ka. Grabing buto-buto sa akong bukahan. Taka uy. Oh, ikaw ang gipangita sa matag karon o unya. Naka-decide ko nga dalto ni kita ka sa altar sa kamilyon. Sure ka? Sure ka sa imong desisyon. Wala na ipagduha-duha. Nananghid ako ni mama o ni papa. Wala na sila'y problema about me. Masyak mo ko nimo. Kanang Masyak mo ko nimo ayaw uy. kasi pure ni gugman ni sa taga-bukid nga ihanad sa mga karon kanang pwede ba nga imong dawaton ang akong regalo nimo? Sure jud ka na? Oh. Grabe mo gud na akong pagigugma sa mga promise. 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 Tagusian promise. Panatang nakabayan. Iniipig ko ang Pilipinas. Aking lupang sinilangan. Murag ang tubok sa lubing nga gitawag og buwa nga murag butbut. Promise. Bantay ka lang musubang kay pinti kung di kang malibang. Ang akong gugma nimo ug kana imong kasing-kasing kung kitang duha na ang magkuyog atong adlaw dili gid na hawang. Oo, tan-aw ko nimo karon mura nag-uang. Pero ako ang lalaki nga maoy karapat dapat nga ipaila nimo sa imong inahan ug amahan. Ha? Ako, wala jud ko problema nimo ay kay sukat pa sa unang kita man jung duha. Sinati na kay ko sa imuha ba. Pero kabalo ka. Unsa kay grade nimo ron? Second year college na ko. Kapit na ra ba niya? Di ko nimo sugton. Sayang po. Ang ingon mong gud sa akong ginikanan sa kuang nga patukaso sa dagong eskwela kay di ba
kay kamaluoy sa ko ano, daghan ba kay may mga igsuon yang kinsa may mutabang sila kung dili ako. Pero i-promise ako ni sa imuha nga pag mahuman ko og eskwela, wala ko'y laing lalaki nga uyabon. Ikaw lang yun. Yes! Padayon sa gusto kong pag-eskwela. Hulat-hulatan kay isugton yun sa pag makahuman ako og eskwela. Kana dindot na kay mao na ingon ni mama sa kwaso, duha na lang ko katuig, pwede na ko maguyab-uyab. So karon naguyab lang ko di kulaan para dili na ka makabuhi ba. Kumbaga ako na ka, imo na ko. Wow, Okay, so mo na. pagutan lang jud. Ha? Pagutan lang jud kay makahuman ako og eskwela. Promise ko ka, cross my heart. Cross my heart. Oy, okay, sige. Kung mahuman ka eskwela, Minyo na ta. Minyo na ta. Say, nindot mo ng kwan sa imong inahan. Pero, usa ka ni grade di mo karon? Ay, grade 6 na ko. Ha? Grade 6 pa ka? Oh, grade 6 pa jud. Abi man ako, paringal ta. Niya, dili na ko magdungkay, muli na ko. Uy, sure ka? Wala na po, kay wala bitaw sa papa dali. Ano ko, ayaw pa kay kung paabuto nimo, grade 6 pa ka, ako college na. Muli na ko, hindi ko manguyab nimo.